kapuso, bisan pa man maayong panahon ang masinati nato karong buntaga sa pipila ka lugar, mangandam gihapon sa mga posibleng nga pag-uwan. Sugod unyang hapon hangtod karong gabi gipanglantawan nga masinati sa halos tibuok Central ug Eastern Visayas ang mga pag-uwan kini base sa rainfall forecast sa Metro Weather. Posible ang heavy rain sa pipila ka lugar, busa kanunay nga magbinantayon sa hulga sa pagbaha ingon man sa pagdahili sa yuta. Mato sa pag-asa, epekto kini sa mga localized thunderstorm. Samtang nagpadayon gihapon ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ nga magpauwan sa may Palawan ug sa Mindanao. Samtang mga kapuso, sa di pa mag-alas 11 karong gabi, mahitabo ang gitawag nga June o Summer Solstice. Masinati kini sa atong nasod ug sa ubang mga nasod nga anaa sa Northern Hemisphere ang labing taas nga adlaw ug mas bubo nga gabi, epekto kini sa pagbag-o sa tilt sa atong kalibutan. Halos 13 ka oras ang gidugayon sa atong daytime karong adlaw ug sa mosunod nga mga adlaw inanay kini nga mububo na ug mas mudugay sab ang gabi.